Uy! Bro! Ay! Ay, nga may ngapo niyo, di ba? Unsa? May ngapo no? Ay, basta bro! Ang lamian inumin na. Pero sa ako ang paminas yuhang mga tingog no, murag kana mga tingog ga murag gagmay ginagtintin. Nanam ko na bro! Anong kaingon man ka bro? Wala man bro kay mo istorya lang ko ninyo bro bro na. Niingon akong apuhan sa una bro nga. Ilang basihan sa una nga mailhan ka nga dagko kag tintin bro sa tingog bro. Og dako kag tingog bro. Subot pa sabot dako kag tintin. Oh, ano na rin? Mao na mga mao na sa una. Suroy! Basta dako kag tingog, dako kag tintin. Banto na din nga dako ang tingog di ay. Dako mo wala ay. Wala. Wa gisa na sayo bro. Wa sa na sayo. Sakto gito ako mo approve jud ko na imong gulang ingon nimo bro. Sakto ang giingon sa akong lulo! Sakto gi ingon nila, sakto gid. Pagyari ko, pagya ko bi. Pagya ko. Oh, George. Kato mo dako dako to. Dako to. Kay mo kanang dako ba no? Kanang ba? George. Ay, ano? Ano yun ay? Sa may ato. Nang dako dako gini yun. Ikaw ba? Sunod, moagi ka din eh. Dako kabuot ha? Dako ang tingog sa Kita buhay. mo na amigo. Dako sa tagro ba? Di man good. Dako sakit kay Dako paginanas sa ko. Ate, wap sa konyo pansinay bugo. Hindi ba kulang kon? Di ka may mga tingog. Ang kami kay na raw trakto. Kanina mo. Nagkaroon na imo. Pante ka na. Sa Ano ba? Ay, pag ginanay. Ay, pag ginamang ba tayo ang gawin? Nagkamay gig tingog, nagkamay gig tintin ni buwang. Duda ko! Pagya Duda ko! pagya sa iko. Pagya Sige, sa iko. magkakagi! Bro, Saan? buong pa sa akong apuhan bro. Sa una dong panahon bro, para may bawaan nila nga dako kag kuan. Ang ila dong timailan na basta dako kag tingog. Dako tingog. Ako na daw kog tingog. Oh, ano siya? Basta dako daw kag tingog, Oh. dako po kag kuan. Ah, mawa? Pero kung gamay kag tingog, Ano gamay mo? sa kag kuan. Asas! Ay, dong! Oh, Amo! oh, Tambay mo na? oh. Ah, wala na gud. Tuwa na ko diri. Oh. Kato dako. Kato murag dako-dako gitu. Ay. Ang kat Oh, Oy. Ah, Ay, ay, kon lima na rin. wala na problema diri ato kay mga di dako gina gid. Kape ay! Ha? Kape! Ah, sige. Ay, kape! Sa diri. Ako gani naghambog ko nga gamay ra kog tingog. Ina na gid akong tingog gud. Tama. Ha? Oh, Oh, natuwa na mo tingog Oh, diri. sabot ka largo. Agay. Agay ko no. Ano na siya? Ha? Ila mo na? Dili magod kay Ano, di bro. kay mga tiguangan ko bro. Kanang ilang giingon nga ako dako kag tingog bro. Tinuod na kay nakunam na sa duyon. Di ba? Tinuod na na. Kanay na tinuod ang ilan na bro. Babito din ako tingog karon nga medyo kanang dako-dako ginagamay kay basta pag kandaot ko bro. Tingog na ko dagko ba kayo? Anam na. Lura? Ito no dako bitong tingog ninyo no? Siyempre. Oh, sama na. Siyempre. To, mabitaw. Nakabantay man ka mo ato sa Dagko kay mong tingog yun. Ikaw anong gamay kag tingog bro? Aw, buwa na buwa. Uy! Nung gamay. Ah, gamay kayo ro sir. Oh, raman tugod. Asas. Kita ko, kita ko na rin. man taon to na. Ay, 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 kita ay, ko, kita ko. ay, ay, kita ko man tingog diri. Kita ko na rin. na ko eh. Ay, Kita ko na rin. Kita ko na rin. Kita ko na rin. Sino? Kani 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 kani. Ano ano? Ayo, paginaan na, uy. Okay, apel lagi na. Ayo, paginaan na. Ako na po. Bro! Ay, Bro! Uy, May hapon, di ba? ay, may hapon na bro. Eh, masa bro? Ah, unya na ako pa ni. Klaro kay klaro kayong klaro kayong gagmay nig mga titin eh. Nganong nganong ko. Hindi man god. Ano mo gani? Sayop mark kay ate gamay sa kung Bro, musta mo kuno tong kuan na kuno negosyo na ni. Uy, bro. Uy, hindi nga po na. Ay, mahapon bro bro. Sa man? Ay, ato. Sa mga tamig. Klaro kay gamay na sa ko. Ah, puro gi mo gagmay kuan. Kay nganong nganong kuno. Ano man ko? Pasultian na mo ha. Ano mo gani sa bro? Pumpa sa kong apuan sa una bro. Basta dako kuno kag tingog, dako po kag kuan. Pero kung gamay kag tingog, gamay sa nang imong kuan. Oh, Aw, tin oh, Tinu- tinuod na. Tinuod na. Mao na. Tinuod na. Nakadungog Tinuod na. mo dugay ra pugud agad. Siyempre mga tiguangan makaibaw na sila sa kanang mga Tinuod. mga tinuod yun. Tinuod, tinuod na. Tinuod. Basta dako kag tingog, dako gid mo. Ano mo na, matik mo na. Unsa? Oh, di mo gani mo ginaong sultis niyo ha gani ba? Nga basta dako kag tingog, dako kag kuan. Mo gani. Mo gani dako kag tingog oh. Oh, matik oh. Nakapaw na mi Unsa ano naman to? taon oy. Ikaw tingog diha. Ako lagi migo. Dako kay kog tingog pero gamay kay kay migo. Ano naman niya? Gamay bogo. Boyo po kapag. Uy, ito ba no? Kameraman, tumagaw kay labot. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer, mother.